Mayong buntag sa tanan. Welcome sa laing adlaw sa atong mga manukan. Diin ang atong mga manok mas sayo pa ni mata kaysa tag-iya. Karon pakit-on ta mo sa routine sa akong mga paboritong Rhode Island Red. Gikan sa ilang organic nga snacks hangtod sa ilang mahal nga feeds. Tanawan ninyo unsa sila ka demanding mo request sa ilang pamahaw. Murag mga pensyonado na ningil. Let's go! Ug karon ang gold dust sa tangkal, ang feeds. Tanawa ra gud ang inyong inilugay. Murag na ay flash sale sa mall. Hinay-hinay lang gud mo og tuka. Ang presyo ani murag ginag-alahas ka mahal. Dili gyud mabangbang ang kaabtik aning akong mga Rhode Island Red. Abtik pa sa kilat kung pagkaon na ang hisgutan. Usahay makahuna-huna gyud ko. Kinsa kaha nato ang nagtrabaho. Ako nga ning kamot nga mangita og feeds o sila nga hayahay kaayo ang kinabuhi. Sa tinuod lang ang feeds karon murag pressure sa dugo. Sige lagsaka, walay konsensya, pero sige lang. Basta ka mo busog og sinaw og balahibo. Antoso na lang sa inyong amo ang kagool sa pitaka. Ala sige, kaon mo gayo diha. Dili gid pwede nga puro ra gold dust o feeds ang kanon. Kinahanglan sab sila og salad para balance ang nutrisyon. Kani ang atong Madre de Agua, ang snacks nga walay budget tanawa ra unsa sila ka excited. Libre na, healthy pa. Mao ni sikreto para sa atong mga Rhode Island Red. Dili lang kay busog kun dili lagsik og sinaw pagyud ang balahibo. Kaon mo og mga grain, mga manok. Og karon ang pinakagihulat sa tanan, ang litson para sa atong mga manok. Super warm na ta. Tan-awa ra gud na sila. Naglukso-lukso na. Murag mga fans nga nakita og artista. Abtik pa sa alas 4. Bisag unsa pa nakamahal sa feeds. Basta naay super warm. Tipid gihapon. Abtik gyud ni kaayo ang akong mga Rhode Island Red. Basta makakita galihok-lihok. Mao nay ginaingon nga proteins is life. Hantod sa sunod nato nga video mga chong. Paki-follow na lang. Daghang salamat.